Dumi, mabali namin. Anya ti aramidam ita, Dom. Diya ka mo Basta ijelatan barangay hall ti pagpalabasa kita malam. Aya? Sabali at talagang ti asawa. Barangay chairman na napaklanan. Sa anak pala anerwam. Masansan nga agtuglepak. Agam awan gundaway arumidup ijay. Tadalata umaya ka barangayan. Talaga Kat no di ka matmapan ijay, nga uray awan aramidam, sigurado nga adalata masao dagiti ka barangayan a makapaliukan ka. Ang mga no ibagadan to paikit din asadot ka, kapitan. May sapay na ita. Managpaliiw na kiti tao. Talaga Sano adalakit basit a makita da abidot yo, madilaw da dagos. Ado ti sana makapudpud no a kapitan ti barangay. Wen ka no, iso adakkel akarit ken kaday taatakem mo. More managtuglepak ata sa anak asadot. Wen mat, sabali tay makuna asadot, mangan maturuglat amuda nga aramidan, dagitalat pagkagatan na. Mangan maturog agpaksay ko nama. Papanan nga di magiling akin nanano ka. Ay, kaawatan akaraman daytay di paggagatan na Una, kahit saan mo ta makuna totally asadot, tadamot makuna paggagatan na. Dahil mangan maturog agpaksay. Nalabas kinasadot daytan. Ne, sadot kun kunatang siyak samatan di sadot. Apay? Masadotak samatan nga ginaw. Iso apakinaw mo tola dyan nagkapyantan. Inakagdigusan. Na? Na may sa anak manan ni Rosa. Ang mala, agin nawak to Para dahi talamat may tulong ko dito bala. Tadikit ibaga ni Rosa sa dutak. Inakaginaway. Tauray iridap kun to pay. Sakbaya mapanak di barangay office. Dito inti ka na dogi-pugi. Ala, mangan ka amangan dogi-pugi, wen. Sikat imang tawid iti laing ni rambutan nga inam. Sikanto ti kadwa ka mapanaganop, wen. Ngalawin, weng ka di. Ibusam dita, espesyal a dog food dito ginatang ko para kin ka. Nay, ay nalakay. Nagdakalan ni Pugay. Ay, naglaingmot ngamin abangan anya. Awam bakit? Manganup tumot la da ito yakas kinirambutan. Ikuyog kunto idibantay. Anya, sana maun. Kabailan na naya. Dakalan? Sana yekon? Isuro ni rambutan na. Anya? Ay, tay bakpak ko gayam. Inlabak. Apay, agbakpak ka. Awin imbag lang da pagikargaan iti masalaw apruta si Jabantay. Paglawagan tatang. Naladaw ta ngamin na nagrubat. Sabagay, adala tamod na kitagdakdakiwas dito'y maanupan, taman mano, umay at tao dito'y. Tirigat na. Dito'y samot tayo ibagbagada nga yan nagiti engkantaw. Adula, mindayta. Ano ti mamatay nga da engkantaw? Patpatsyon. Wanya, uray nak dito yan?
talaga ka di apagbatyendak. Tapno na dardara sa kamakaanop. Madugsak lang dagiti anopen no adda ka surot-surot. Na yan ti katugangak. Nimbag no agbatikan ditoy. Iturog mo no iso. Sige makamu kayo. No itugot dak, makatulong nga gano. Amok ba't nga gano? Ay, basta agbatikan ditoy. Kapag iso dito nagtugawa makasla bagit nuanga na tumba kayo. Yilad mo ditan. Pangururayam kanya. Sige. Agurayak nga rodan. Isot ko na ayaw. Tut! Mapantan, Pugi! Ikuyog yun ay pogi daw. Asino nga rin ti para sa nagbati? Tut! Intan, Pugi! Bayam ditan ni Dubeng! Kay turog na! Pugi! Ay, leh. Naglungkon. Makatugli paksamat ng agpaisong. Ay, nanyangay. Makaturog ka talaga. Kasanaw, alauna itay parabangon na dinagasnak ni katugangak. Ay, nanyangay taramina ka. Bayat nga urayak ti panagsubli ni katugangak no di maturog. Apagiso na ito yung natumba kayo apagindaak. Nagakabalakit din na ito. Mayat. Ano di kasla awang anang ngagaw? Sa anak pa nga ginda. Amangan ket dimat no balay ti engkanto kunak apagiladak akayaw. Na, ayat nagsasaw. Sapay kunamla no boses mo no unit inaipit apilat. Ang marang-mangak man lahi ti sangwa na ba? Idaan na kan! Burnay mo tinagmarangmang iti sangwanak. Adda ulo na ituni tingiwat ti Burnay. Burnay nga! Sana ka Burnay? Adda babasit nga ima wano takyag mo. Adamot babasit na itukol iti sa kamot gayam nagtakasla na itukol iti Burnay. Burnay anagulo. Nagima, nagsaka. Tao ka, Burnay. Pudno ka niti makitkitak. Ulan na ito pa ng lidlid mo kada kita masam. Pudno ka makitkitam. Anay, hindi mo pidilin tipingping ko. Anay ko. Arik nandi pa ng pidil ko di tapingping mo. Puno ka makitkitam. Saan ka nagdagdagay na lang? Sino ka? Kumaysaak kadagadi kasatutan anabiyag dito'y kabakiran. Kasadutan anabiyag? Ano kami? Ay damdama kami anabiyag. Tadat kami. Sibibiyag kami lata. Hanggang angas kami. Kasano ba ita? Ano kayo? Ado kami. Ito ma'am. Naglaklakay kami iti o nagtisapin may. Amat maturog lat araminan may. Mangmangan kan siyempre. Agparwar. Agparwar nga. Asos. Di mo maawatan dyan bagak. No mangan ka. Di mo kat iroran no nagiling di tabuksit mo. Kasano ti panagbiagyaw? Anyat pangalaan nyo iti kanan nyo no di kay agtrabaho. Napatsa kami asadot. Patpatawatan na ang dagiti tijusan ti kanan may. Anya? Agura kayo. Anya kayo aparswa. Anyat nagan mo. Kas makitam tulangak. Kas laburnay. Anak saka. Nagima kinagulo kunam itay.
Ha? Umay ka. Sumurot ka, iti pagarian mi. Yam amo ka, kadagiti kapadak at tambukero. Kada tambukera. Umay kan. Duming at turog. Ha? May samat asadot. Saan ang kasadot? Asos! Ito nga rod, anak pakita akin ka. Kaawisan ka iti pagarian mi. Dagiti sadot. Kaputa kapada ka asadot. Awan mo't ni Duming dito yan, Pugay. Napananda kaya taon. Yung bagak nga aguray dito eh. Ay sa pulang Pugay. Sa ipam, itaglawlawan. Napanan. Nagloko na kaya Duming. Ay. Ay, makita no madamdama. No awa, nakadwa ni Pugi ito nagsublay. Ay katagawid kami na. Ang mga no di nakaurayan katimunan na nagawid. Ay, sos. Nakabasol kan kini Rosa. No saan na sumangpot ni Dumeng lakay. Ay, perhuesyo at talaga dahil sadot na manugang mo. Anyat ga po na di na kami nuray. Ay, kut. Dipindi mo't ngamin Ijay panang panaw mo kankwana. Ang mga no adamot inkanto ijayan. Ano, ang mga no adamot tulisan ijay. Kat intalaw dan ni Dumeng. Nyatamog nga eh. Awan mo't nadlaw ko at tulisan. Ay, aksubli ka ijay. Ah. Inkawanawanan di manugang mo. Pabasulin na kanto ni Rosa no saan na sumangpot. Oops! Andadan na tayo pagarian mi. Lagi naman. Ado kami abim mo na iti bagay na ditoy. Kunak no na intar abornay na kita makitkitak. Padamot gayam anabiyag. Pan, kat agpapada kami amin asadot. Hinawis kan ditoy. Tapno, mahinayon ka. Apadami asadot. Sadot tayo aminan. Nagmali adenggan. Sadot? Oh ka, makipagpwesto kami ditoy. Maya ditoy ayan mi Duming. Awan der aramidan mi ditoy. Nadi maturog, agriing, mangan. Then amamon, nagmayat saan ka day? Ay, kuha. Awan pagproblemahan ditoy. Tadalat ta kanan. Ay, dakaya tambukeras! Isagana yon dagiti makan! Mangan tayon! No kasta, awan pa ni Chairman Dumeng kagawad. Awan nga rod. Iso mapanta sa pulan. Nay, ada ka mo ang kwan. Ay, wala. Inawagak. Mapanmi sa pulan ni Dumeng. Alaman nga rod. Kadwaam ni Tata Magusteng, ang kwan. Nalausan ti danag ni Rosa. Iwan nga raw na. Makapadanag ka talagang tadi pa yung simangpot ni Chairman Dumeng. Sapay kumaat, awan dakdaka sa napasamak kang kuana. Ay, una. Sapay lako ba? Malaing kayawn. Di ka agtaktak. Kayawn. Ay, talaga na isim kayo nga ano pa. Masansan gayam tiyo umayo dito. Wen, ngimnay. Itala na pasamak ti kastoy. Apay. Ay,
Kasano kayo nga nagsinak ng chairman? Pero saan kayo nagkuyog, hindi nagawid kayo? Dalang na panak. Idagsubli iti nang panawak keng kuana. Saan kumutin anadanon? Tiyan mo kakit, nagawid ay na di na kami inuren ken pogi. Ay, mga no, saan na nasaya at tinapasama kin kuana, iso saan nyo na nadanaw? Kastay tan, timma pa iti panunod ko. Ay, ngam, di naman siguro inranta. Di kasjay. Iso sa pulin ta ang kwan. Apay ngay asak lang, di inayaban nyo ang kadwayaw. Naimbag kumaano, at damat na kadwa tayo kagawad. Uray no datapay laeng. Jakat nga aduti tao ang mataktak. Sa bagay, aduti pa ka kumikuman dagati kakadwa. Naimbag king ka ta awan pamilyam. Makapangkay ti sa di naman napapanam. Sa nakas kadag iti daddo maabarangay tanod nga da pamilyada. Ay, wang nga raw. Iso amayat ti malakayan abaron o daduma. Makapanda tao iti sa di naman akayat hapapanan. Awang pagdandanagan kagawad. Alaala. Ang mga no nabannog kan. Ay, hindi nga tanong agina natapay ang pan. Tay danom. Urayag nga ibagayo nga agina natayo bay. Ay, nalaos ti bannog yaw. Uminom ka pay. Para kanyak, awan anyaman na tanairwama ko na magmag na ditoy. Di pampanunutek at sika. Ala, agina natapay. Ay, saan na bali? Asidagan dito itinagpanawak hindi kiniduming. Bareng makita ta adagos. Ay, anyan ni Rosa. Kunak nga umay laangan dito balay. Tadikat addang agdandan agtawan makasarsarita na balay da. Ngam kayat nakit dente ag may maysa. Urayan na ka no sumangpot ni Dumay. Ay, ambok, nga dasaan anasaya at anapasabak. Idi addadan kan gusteng idi bantay. Mga no naging lalaing man ni gusteng. Tirigat namot kan Dumay. Sana makaawat no mabinsan. Ay, mga no, saan ka ta makaawi din? Sapay tamakita da ni Dumeng. Sapay kumaapo, tawanda ka sa napagtanda. Umawawag ni Rosa. Rosa, apay, aday bagab. Ang kalkalpas tala nagsarita, itay. Anyat ko na. Nasaya at nga rod Yung kinapudno na awaga ko man ni tatang yaw. Tadamagak no sa dino ti ayandan kani ang kwan. Alala, isardeng tapay nga rod ti agsarita. Taawagak ni tatang mo. Ibagak ngagsublidan, tadamot gaya man taawag ni Domingkan ka. Sige, bye. Ay, naglukon. Yak gayam na tamagan no sa dino ti ayan ni Dumay nga imbaga na iti awag na. Sa bagay, imbaga na kano nga agawi da hinday tat kapatgan. Ay, awagak mo di gusteng ta ibagak nga agsublidan kan ang kuan. Imbaga sa di Chairman Duming, adito iti pangurayan tayo kun kuan ang kagawad. Huwag nga rod. Ngamawan mo't langin. Ay, naimbag ta saan tayo pa anak kaadayo unay. Adda ko matibannog tayo. Ay, nya katiga po na apimanaw itimbaga kapangurayan na kanyak Ay, maamuan tayo ati ka po na. Ang mga no adamot saan na nasaya at napasamak. Iso asaan tayo anadanon. Ay, umawawag. Ni Duming. Abit lang. Hello, Duming. Luko ka.
Apaya kundi awag ka pa ilaang na si dagkan dito ayan may. Nagadukat nga mo mon. Adda kagaya mitilikudan main. Anya ka no? Adda ka no itilikudan ta. Ayan mo na. Ala, ay sino te? Anyat napasama ken ka na. Apaya lakas kabut labor na yan domain. Nagpaypay so. Tagtagainap lagayam na jay. Doming, mabali namin. Ket apaman anay dasar, tinabak ng ataraon, nakidlaw ti panagkararag ni Apo Baal. Nagtamad dagiti nakasango iti lamisaan a panganan. Nagarubos tinabuslo na lua, nagsangit dagiti mangan. Ano na itong intay po? Nagsangit dagiti mangan. Nene, kasano na ito? Diretso ti panagtalmag ko iti teklado. Kastamot ti naisurat kaon. Agora ka. Dahil ti man, ti panunutak iti istorya. Pag nga ta agsangit amangan. Ano nga ta? Dahil ti asaludsod tinas ka na masumbatan. Anda aya agsangit amangan. Mangan lang arudan. Agsangit pa ilaang. Itian niya aga po. Wala. Makortan ti utak ko dito. Awan na talaga. Awan amok nagsangit amangan. Malaksid numulmulo ang. Dom. Aday ba gam? Sumangpat gayam jay anak naman ng tisya nga day jay Korea. Kadwa na kanong ti ansawa na. Aya. Nakiasawa na yan, jay anak na ngagtrabaho jay. Wan, agbakasyon da ka no. Nalpas ka no matgayam ang ti kasarday jay. Aya. Nanay. Kaslaim paidam-damot ti grasya karag ti kabagyan dan no kasta. Di da nagkasar dito Di awan padaya. Apakilanitan kumamot iti agpadaan iti dinardaraan kas kada apritada kaniga daw. Plus dinakdakan. Anyamat day ta pakilanitan akun kunam. Saan kit din? Namantika de dinardaraan. Iga daw kas kada dinakdakan. Malanitan ti subel. O di pakilanitan. Pakisidaan kunak malangay. Nagkadulakit din. Sige, tama pa nakijayan dananang. Ibagam tulata no adda pakilanitan dita. Ay, sana ka mapan makilani. Ay, pinanawan nakmanan ni Rosa. Ado ti agngayem-ngem no di agawis iti Korea picnic nagiti nakamanugang iti Koreano. Ay, nagiti pa'y man nakiponsyon di kunam. Ay, kunak kumaa. Iturog ko pa na ito Ore, malimton na mapanak kaya opisina.
Kasmutlay disakpay laang ti barangay chairman. Ti kinasulpang dagiti pada nga opisyal. Nagagat dalay ti rugi. Ngamita si Madutdan. Ay, apoy. Sakit. Kaslawan na nyaman na kiniduming ti pakubang dagiti sadot. Kalkal paslat meeting idi na minsan. At ikanay na panagabsent dagiti ag-officer of the day ti agenda. Awan man ni kagawad salputin. Bagay na tapilido na salput. Tasal-salput lay kada na di barangay ho. Niya kanu. Nay, nagsiksin di ta sumugad. Ngayon yan adulput na. Hi! Good day! Good day, mate. Just call me Fanny. Balikbayan. Oh no! Kunding lisak manan. Anya ti maipay mi Miss Sexy. Oh yeah! Sexy ka talaga. Dan sakit kurkurang na ito eh. I am hungry. Awan lat kilaban nyo dito. Kilaban? Oh, sorry. Ngam talaga mabisina. Ada adobo yo. Ano, lechong kawali man laang. Akwa, anya, litson ko nam. Makasidsida ako ti litson. Alan irormon ti saan mo na ibo sa balon mo, tamabisinak. At tinasayaat. Mapanta di ta karinderya, di ta bangir ti kalsada. Mangan ka kunam. Mabisinak ko na. Wan nga rod, no mabising ka, umikan. At da panganan di ta batog. Saor ka. Imbaga ka, tinono alitsun ti kayat ko. Tinono mo tatama ito ipaspasidam kanyak. Naibos ka no, tay litson. So, aday ta na. Uri ta, tinuno mo day ta. Kasla litson mo itlaang. But, anyway, thank you. Ay, talaga, thank you. You are so kind. Pati napasama kiti da ito eh. Nasayo ti pa nag-English nang nagsasaw. Sila di mo tagsusuro ti bagbagan. Tapag si silpon na dagiti sana mauawatan. You are Kagawad Gustin, right? Yeah. Kagawad only. But former chairman. Ay salbag. Naka-English mo't gaya mo kayat ka. Okay, fine. Agawid kan? Please, umaya ka di balayo. Anya? Mabalin? Kuha na. Taga-ano ka kaday? I don't know. Anya? Kasano day ta? I said, I don't know, but please, don't ask me again, huh? Can you? Don't ask me again. Wan. Anyalat ko na ni Sopingan no ikuy ko na ito balay mi. Kumano di kaslag mauyong. Come on, let's go. Yawin na ko, mabali? Wan nga mabitlang. Orno sigla dagitoy mapanawak dito'y lamisaan. Ay, talagang agpayawid. Kasanungatan. Ay, kaano nga ta sumangpot da Rosa aya. Anya bang nga tan tinakapampanunutan ni Duming. Tapi nago ay sinamanin ni Gusteng. Napandan sila nagbalog mo't kan Rosa. Kundi pa siyar da nga wan mo't silibra arandang okasyon.
Nukasangay na ko ba? Ata iso, awan question. Ne, adan ni gusto. Kapeng, ada sa nga elita. Oh, come on. Sumrek ka, Miss Fanny. Ne, gustay. Ay, nakasalsalawam dita. Ay, sus, agmauyong sabag. Ay, di mo ibagbagang bauyong. Ang mga agwala dito palay. Anya? Napintas ko na kumagab. Anya adong ritnan. Irwarami ti pagsukatan na, ta ibagam ngagdigos. Sa nga ilyin ta dayta, takaasimag. Anya? Alahan. Sino day taaya? Ay, anyat nagan mau. Naggapgapwam, apay nagdungrit ka. Agsao ka, Fanny. Na, kita anak laang. Umul samat. Apay adi mo't agsao. Bay ang pailaeng, mabain nga ta. Ingka mangirwari ti mabalin na apagsukatan. Detay di mo usaran na badom, di pa usar mo. Tama nga no mapagbiddutan da kan tukid din, asik ka, nukwa. Ay, o ay say, anda kanumot ka duhay dito itay bigat. Wen, ngam sana ka baranggayan. Ay, anya nga raw, tagano? Diyak ka mo. Tadi na mo't may bagano tagano. Nay, kasano na tao ay say? Ni sarsarong salaeng. Mabisin, iso akinuyog ko anapan nangan dita karinderya ni Lita. Way, nakita na kayo kanong arod ni Mang Timot Sipot. Aya! Way. Sana ko na mas daaw. No apay nga amu ti may papaniti dayjay. At daman gaya mo dayat Timot Sipot dita outpost itay biga. Ay, adda kanumot ororayan na. Pumanaw kung baka noon, hindi nakita na ti babae ang nagturong ditoy. Siya na mawatan. No da kurkurang da di a babae, wino niya. Kasla na yaw awan. Iso nga adda itay di balay. Husto nga rodjay ko na ni Mang Timot. Para sipsipot at talaga di at Timot. Hehehe. Makasarak tulang ata iti mang sipot-sipot matkingkwana. Aging ga iti isusurot na iya babae iya balay amuna. Huwag nga rod. Siksi ka no day jay. Wawain. Siksingam nadulpet. Nay, di pa'y kat permit ibanaal na nukastaan nadulpet. Ay awan madi ano sayop ko idi nasitkan na. Unaya, nagdulpet. Ngam awan mo't madiapayod na. Di ka sanaw. Nagdagos iji balay yun. Unin masuron ni Supay ngam anyang araw. Kasimut dayjay. Di na amo ti pagawidan na. Imbag to lang malagip na sa dino ti nagapgapan na ta itulod tayo taon. Itulod yun taon? Ninton suping timang itulod no bilang. Ay, wunmot mga nugubatan na kayo ni Manang Supeng. No di nadan ti garayo. O ay say. Na kayo launa ikay. Di ka man kagawad. Mangrabak ka man ako nakon. Kaya't mo asawan, di mo pa'y nauray anagsao? Wan, apay, umal ka de. San mat? Naglaing tupay nga agsao di kasangsangpet na di barangay hall. Sa di man la sumungbat no kasaok. Mga no di na maawatan ti bagbagam. Na, apay adi na maawatan. Saan ang makaawat iti ilukadaw? Kwa. Anyat sa una. Ilocado may ag-English no kwa. Aniya? Yak nga ron maawatan no balikbayan nga tawon no anya. Kasaom to. Ang mga no si kalaag ti kayat na akasarita. Anya? Word. Ang mga no di naklakayat akasarita.
Iso si kanton ti makisao ken kuana. Jak amo. Anya, talaga asan mo nga amo tinaggapuam? Jak amo. Apay di kag sasao, hindi ka sarsarita na ka ni Sufeng. Ada ngamin laglagi pag. Anya ka tangag paisot na pasama kiti daytoy a babae. Anya tilaglagi pam? Nakitak sa idin. Anya, nakitam idin ni Nanam Asufeng? Saan sa? Ay, unsa? Ni, kasanuday ta? Ay, Nagunagasin na ay daytan. mabisin ako. Anya, Mabisin ako. talaga asan nga susurot ibagbaga na daytoy. Ano kasta, kitain ta no nakaluto ni Nanam Sufeng, tamangan tayon. Ay, anya ti mapaspasama kiti daytoy a babae. Mangmangan sa agsasaibag. Ay, mabisinak ko na. Indasara, tawan mo't kayam ni Sufeng ito di balay. Agsangit mo ten. Fanny, napay ngay nga agsangit ka, masang. Ang mga anak ko. Wen nga rod, mangmangan kan. Ngam agsangit kan sapay amangan. Gaputa. Gaputa, thank you. Anya, Thank you. thank you kunana. Mala, tapno saan ka amabain amangan, panawang ka pala ditoy. Thank you. Sige, mangan kalata ha. Awagak ni Nanam Sufeng no dinutayan na. Diyak kamin amo no napnapanan na. Sige, panawang ka pa'y. Thank you. Thank you. Kasuron lakit din ni Sufeng, tikad na day ta ababay dito balay. Apay ngay api manaw, kalpasan ang nakaluto. Nagawid ni OIC manang Sufeng? Amok. Sungarod ng mayak dito yung barangay hall. Ha? Damagak la ko ma. No amom no sa dino tinagapgapuan di sa nga ili kay sangput na. Ni Pane? Wan. Amom no tagaano day jay. Saan sabot amaw awatan no niya't kinatao na. Ay, napintas. No saanan anadulpet, sigurado. Nagminar ti kinasiksina. Awan question kanyak ti kinasiksina. Di kayat ko amamuan ket no tagaano. Ay awan ang mawag tadyang makasarsarita manang Sufeng. Saan mo't kami niyagsaon no kasaritak? Umul samay. Ay, saan samot nga umal? Nakasarsarita mo't kanong ni OIC. Day tangarod ti question. Apay adi nakasarita. Ada kagayam dito yung barangay hall, bakit? Awan. Nangan kayon. Mabisin ka no di sa nga ilay. Isu api manawak tapno manganan. Pinakan maon. Nay. Saan ka amawatan? Apay-api manaw ka. Imbis amangan tayo kuman. Pinanawan kayo tapno saan nga agsangit ang mga di bisita. Anya, hindi ka maawatan. Saan lang arudin nga agsasao agsangit pa ya pakanay. Diyak ka itikas jay. Diyak ka iti makakikita iti agsagsangit ang magmagad. Iso anak ko nakasikat iti magpakan. Nay, apay nga tangag pa iso. Aglulwa itay mangmangan. Kasano day ta? Aday agsangit amangan. Adda. Dayjay nga rod sa nga ilimay. Nay. Nakinlugan nga ta iti dayta. Nay, baro ang modelo. Nay, lakay mo't ka Amerikano day ta. Nay, umay dito yan. Diretso ti pagnada. Dito isa mo at talaga titurungan na nay.
Hello. Where is Fanny? Someone told me she is here. Anya kanula kay. Fanny? The sexy lady? Yeah. That's my Fanny. Did you see her? She is my wife. Asawa yaw? Your wife? Aday niya balay. Let's go home. Let's go. Fanny is in our house. Ay, asawa ni Fanny dahil ito, Josephine. Ay, agawin sa nga ro na Amerikano daytan. Fanny at home. Let's go home. Awid, umay kayaon, Amerikano. Awid. Saan mo't gaya man na imot na kita a foreigner? Agasan, dakkel titip ko. Nagbulbul lagawak lag. Ay, saan gaya masak ti bulbul lagaw? Kunaklanos siya ko. Ay, tagtaga inap lagaya. Domi, mabali namin. Kastoy gaya man iti tiyandaan. Wanmat, dakkelan tinagbaliwan na. Napayag gaya man adi ka imay dito, Dom. Uy, sa anak mo't ngamin ang maragpasyar. Sa anak mo't makichincinda. Wana niya. Ay, di tantikar niyan kan si daan. Ada sukik itikar ni kan ikan dita. Mapantagumatang itutuno nga ikan. Iso matibagak kuma. Dagitay dadakkel alapo-lapo. Timbag ka tabasit mo ti tao. Saan akas ide alinutlut diti pagnaan. Ay tadama ko na azuning itan. Mas nupti ayan dagiti agpapada alako. Saan akas ide nga kakaiwara ti pwesto dagiti aglako iti ikan kas kada karne. At dapat iti aglako iti halo-halo iti abay ti wagwagan. Uy, sakit kaslay gagaramot ang ti agkiw-kiwar iti naiwari sa luplupo ti mangiwagsak para iti pilyan da agatangan. Kunampay. Iwagwag damot ngamin tapno mawagwag ti tapok akimpat. Takasano aya? Kat maiwaralangan iti napapan iti sako ti pakaiwarisan daadaga. May karton mo't iti tila ako awagwag. Ang medyo mayat itan di tawagwagan. Nakahangaran dagiti luplupot. Uray irut-rut. Ihanger dan. May ka, mapantay iti pesto ti sukik iti ikan. Man ti may sa kagundot aldaway. Gamnay. Nalabsak sa tinangan Kasano? Ini mas kundi tinuno alapo-lapo. Ngayon dep-depel ko iti presko akamatis kan sibuyas. Anay kan iti digot bugoong. Ay. Wayat ti rumidabit. Kapag isunto no alas 2 ng ipapan ko di barangay hall. Agil ilat kan kat di kan sapay na palpan. Bayat ti busog ka. Iso nga rod. Di ka maturog no di ka pa'y napalpaan ta mga numabatibat ka. Agid idak lang mat. Ay, intun malaman nga ginawak ka dagiti nangananta. Ada awag ni nanang. Ada ka no papanan mi. Aya. Mapan kami ka no agpamasahe iji kumari na amang ngilot. Nasakit ka no nga mintibukot na. Alakat kadwa ma. Wan. Ni. Di ka pa'y maturog ta mga numabatibat ka. Wano, umay ka mat, agpamasahe ka. Inton maminsanan. Nalaing mo't lamang ngilot ti kumari ni nanang aya. Ay, nalaing Kunak no bulag ididay jay ako mari ni nanang. Saan mo't kayam? O anya, umay ka? Inton maminsanan. Sige nga rodan.
Ay, iridap ko talaga. Ang magpalpak pa. Madingag paiso. No iturog ko ti busog ko. Bakla, dyan baon ni Kumari Bita nga masahista. Naglaig ag masahay lakay. Aya, Nakaginawa ka dagos. umayak tumamutag pamasahe numapan kan tumanain. Apay nga iton mapanak tumanen nga no kayat mo ag pamasahe ita. Mapanta yam ammo ka. Mabalay. Anya kita sana mabalin. Alaman nga rod. Tani, ag sakit-sakit ti bukod ko. Nagpanatengak siyan. Ay mayat, apag isuan nagpailot ka. Tabarang makigtot di tapanateng mo kat saan ako maraw. Wang nga rod. Agil ilot akiti ubing agpanateng. May mbaganda. Ngamjak mat mailot ti bagbagay. Masapol sa bali ti mangilot winumang masahe kanyak. Kutun mo't Ang mga no kayat mo amapanak agala iti bulong ti gawad. Ta iso ti imasahe ka ni Gudda. Gudda! Wen, Gudda, tinagan di bakla. Ala. Ingkaman nga rod mangalay ti bulong ti gawad. Ken itugot tan jelana pagililot ko kadagiti ubeng nga umayda ipapailot. Iso ti pangilot kanyak ibagbagam abakla. Sige, agdatakan. Ay nang. Nay, mababayin kan sa pelaang. Okay at lang manggusti, saan nakadelikado. Awan makitkita. Di oray man nagilad-ilad ka nakakayang, awan anyaman na kanyak. Saan ka makita? Narabak kamot Gudda. Ay no kidding manggusti, sa bali aka masayista. At dabukod ko nga style. Aday ta. No dagiti daduma dita kat ununaan da amasahian manipod saka ngagpangato ang nakapaklab di ilutan da. Ay sa bali ay kayat ko umuna ti buksit agpababa. Yan agpangato. ay. Alawinin. Ay nyan da ito'y. Awang kanot makita na. Idinto ta. Nagdadakkel dagiti mulagat na. O anya, ready ka manggusti? Wan gayam. Awagan naklan iti Landa. How's that? Landa tiyawag yo kanyak manggusti. Is that okay? San alando? Ay! Diyak kayat day talando. Nagang ti agkalkalyot kutit na day talando. Kan may isa. Babae akan niya. Alawin, landa nga rod. Diyak kayatin ti Gudda. Ala. Ay, ala nga rod. Landa no landa. Ay, isay landa ko nakuma. Sa bagay, asino ti mamati nga dadugol mo? Babae lang tamo, tetsuram. Nagpintas ka. Wow! Thank you, Manggusti. Do not worry. Agbalin ka a pogi ita. Times 3 a pogi points. Ti masahikan ka. Paingay sa bali ti arikapam. Ay, sorry. Ay, jakmat ngamin makita. Anya. Kaya bakla. Nakamulagat, di nakanumak kita.
Sabalin samot ngamin tikit kita. Ay, saan mat? Talagaan arikap ko laang mat. Tadyak nga makita. Ay, uray lang nagkulibag tong. Ay, sus! Nalakaaya ti maarikapan. Ay, hihihihi. Salbag na ti abak. Ay, Gundawayan naksapay. Anya ngay lakay, mayat tirik na ba na masahe? Wen, nalaing da abakla. Ay talaga nalaeng. Naglamuyot pa dagjay dakulap nagmasahe. Wen nga rod. Sakit mang luko pa ilang, mate. Anya mang loko mo tikulam. Ibaga na akwa. Ay, isang gaya mo na ibaga. Nga, anya. Apay adi mo ituloy ti bagam ko ba? Kwa, talaga analaing nga masahista. Imipikto adagos kanya. Imbaglakit din. Tadyak na ibaga at tila na arikap yebak na kanya kaun idi pinadatanak. Kanya estilo ng agilot. Imuna ti padata. Amin mo't anak pampamasahiyak at paklib nga una. Santo padata ti posisyon. Yung sabari mo't daya ta padata nga una. Sa payagkrawa. Ay, hihi. Anyan. Ampang na paklareya. Gundawayan naksapay ti kunana. Lakay. Kuyugak ni Diling ang mapanagpamasahe. Sino adiling? Ningay Diling nga anak ta iti kasar. Agdadait day jay, iso makmakta nga na kanayon. Iso nga agpamasahe ka na, tabarin ka no, makarelax mo ti bagbagin. Lakay kuyugam Amang ano kayat mo ti sumuraw? Ay saan? Agpamasahe akto manin intun malim no bigat. Iso no di mo kayat ti makigiddan, nay mapanakaw. Sige wen, ingat. Nujek ko na ni Sufing. Nujak kano kayat ti makigiddan. Na. Hihihi. Adan sakit di kayat na asawa ni Jaya. Pagimunan nan sakit da Jaya bakla. Ay, bay aklat ta. Baklamot da Jaya. Ada aya maitid da Jaya bakla tapno pagimunan ni Sufing. Kunak no adda kadwam ngagpailot mang gusti. Awan. Siyak laeng. Sumarsaro nung lakanon da Sufingken yakadwa na akaro ba may. Oh? Agpamasahe ka kadimanan? Mayat kat ti masahim. Makaginawa ak. Ay, maragsa kanak no kastaan na pintas ti kupensyo a customer ko. Ad-addaman itan asaya atat ti agmasahe. Kastaman ti kayat kao. Paingat Makisa saong di naman lamay pereng dagiti mata na. Nagdadakkelat ti mula. Oh. Di ka matagsaon mang gusti. Akwa? Kit-kita anak ngamen. Nagpintas kan babae ka kuma. Ay, babae ak mata talaga. Hunggay man niya. Nagtaer ka nga ta kunak kumano agpakalalaki ka. Ay, no babae kuma. Pang beauty queen. Oo. Nakaredy kan? Awawawaw na. Alan aguyos kan.
Kung naman nakaredy kan, saan pa'y matlagayam? Ha? Ago si... Ay, aglabos kasta. Wen, kasano ang mailot ka ngay iti usto, no adaday tasapin mo apasal-sali. Ha? Uray, to'y sabihin ko, ikatak. Wen, ay di mo ibaga sakti manguyos. Ay, pakpakawan berde. Ay, angem okay latamat nga oray mainayo na natrabaho, timang labos kan ka. Oh, exciting. What? Ay, no sakti manguyos dita, ay, kayat ko pa yan, Lukon na ito Malawin. Ikat ni kaunti sabihin ko, di lang mabalain. Asan kung ikatin to'y kaunagan, asapin ko. One mat. Saan ko matla makita niya? Alam na, ikikatamon? Saan pa'y? Salbag. Nagdaul-ulbud na ito Nagdadakil na kita mulagat ng di na ka nung makita. Naikat mon? Ay, saan pa'y? Salbag. Pilito nak naglapos. Anya kan sa jakmat makita ikatumlatan. Ala, agpailat ko na saan? One mat. Naglabos akon pagustuhan ka man langay. Mayata talaga ti masahi da di alanda. So akan na yun nanti papanda sufeng. Linawas mo ting. Ingaman yan. Jak man la damdamagan wapayakas jeti style da di ngagilot. Ibaga na di na makita ti abungak. Iso apilitong naklatang aguyos hindi na panak yay. Ay, nagdadakkel mo dagiti mulagat na. Di na ka no makita. Yay. Nga sino nga itilukon na. Ay. Kasla malukon akmay. Kasla mamati akmat. Adi na makita ti abungak. Ngam oray ibuyang kaw. Yay. Nagmading estilo ti mangilot tay jayeng. Sa bagay, baklamay. Ang maguri ka. Kas di nga tamot estilo na ang mangilot kinisupeng. Bakla, nilandang lalaki pailaang. Ay, madi. Ay, madi. Si ima kita. Adan ni suping ditakyo biker nilanda. Impag. Tay assistant na ti. Ay awan pa iti assistant na. Agsiribak. Ay sus. Awan kanya kuray awan padoyo. Tirigat na. Ay, adalat na maarikap kumutnok wa. Ang amjak amunaan niya. Kas iti na minsan. Ay, madin sa dyan na arikap ko gan maggusti. Aya. Ay. Naarikap mo dahi jay. Unsa. Siyak di pagsarsaritaan da. Payman. Ay! Agsasarita tayo man. Unak no pinaglabos na kamot sufeng. Gusteng. Apay ko mapaglabusan nak. Di nanto mo lang makita tikwa. Ay di ka man. Apay. Anya ka amang ngilot ka may chika. Gusti, anyat problemam kanya. Manglok-loko ka. Nagdadakkel na kita mulagat mo. Ibagam kit din na di mo makitkita na kita bungak. Iso nga oray aglabo sak. Na, Gusteng. Apay akasati ko na. Di mo amo aya, abulag nilanda. Anya. Ma'am kung gandawayan ka, ay sus, nagalas ka yon. Bulaga ka lang arudan, pagkatapandag pa iti madi.
Madingaramid ko. Ay, magdagas ang gaya man manggusti. Landa. Ay. Masahis tamot kan di na tagtagainap ka. Tay samat mangilot ako marin ni katugang asuping di na tagtagainap ka. Dumi, mabali namin. Oh, sumrag kayo, nanang. Di nakalay nawagan ni Tatang Mau. Saan mo't? Apay, napanan na aya. Ay, jak man na mo. Tadyak mo't makontak yan number naan. Na mga nalubat mo't. Ay, unkit nga ta. Uno, baka na inidip na nga ta dyan cellphone na. Apay nga idepan na. Nalubat siguro. Ikot na saya at lang ano kasta. No saan nga'y, ta inidip na tapno saan ko ang makontak. Saan mo't nga ta? Ay, agkapitay man kit di. Umay ka eji kusina. Ay, hunmad. Pangiliw-liw ag iti dudukot. Ay, hun gayam. Kumusta mo't ni Dumeng? Kaano aya sumangpal? Indun Sabado ka no. Ay, kasta aya. Agin enjoy sabot latar aramidan di asawa mo. Kanayo ti biyahe na. Kanayon nga ro ti seminar na. San abale? Tapas at mati na barangay chairman na dayjay. Ewan mo't kit di ah. Kas kinitatang mo idinabit pa'y mo't kapitan ah. Ay, sapay ko maa. Takabailan mo't ni Duming tagbalin a leader akas kinitatang. Basta adda pa nagtalik na iti kabailan na. Makitak mo iti kabailan na kahit. Mas pa'y kiti kabailan na. Tanakadapaw iti kuleyo. Saan akas kinitatang mo? Ad-ado matlat mo ni Dumig ah. Depende dayta, nanang. Hay, sa bagay. Naparato ni tatang. Naragsak akanay no makisarsarita. San akas kiniduming ano daddo makat. Kaslaawan amo na nga ibaga. San abasta agsa uno ko ha. Dayjay laang ah. Natarabit ni tatang mo. Kasla saan mabamban no agsasao ka nagngir-ngir say. Adalata may baga na. Wanan niya. No daddo ba bukudan na pa iti agsasao. Aging nga akas na isumutlaangan timang sungsung bat ka na kiti bagbagana. Anya? Kasano dayta? Ewan ma. No daytay sumanao, ade pulos makasublat mo tay kasasao na ang agsao. Kas jayon ti mapasamak. Isumutlat mang sungsung bat ka na kiti bagbaganan. Wanan niya. No saan aman na nao, di kasasao na awadod ah. Kasarsarita na mutla di bagbaginan, nga ure adda sa bali at tao akasangsango na. Ay, Rosa. Anya di imbagam itay. Ay, ada na panunod ko ang negosyo nanang. Mainayon ang negosyo tayo ijipunerya. Oh, anya man day ta ang negosyo. Online. Aglako tayo iti online. Anya nga iti ilako ta. Agduduma ah. Kas kumagi tayo san unay anas usar abado tayo. Anakadulin lat na. Ilako tayo. Ay wala niya. Ngamalda nga tamat meta gumata. Adalat na ah. Siyempre, nalakalaang. Ay, wala ya. Wag-wag. Di uri man saan akwarta ti igatang dagiti mayat agumatang. Na. No saan na kwarta ti gatang da, gatangan da pa'y nga round. Ti kayat ko asawan, sukatan da. Ta adda jay isukat da ano mabaling nga inayon iti negosyo. Di inayon tayo. Ilako tayo matlang. Anya? Di, kasanundawan gumatang. Addalat taan. Ila ka nga rod, ta slightly use.
Sa bagay Ado tinakadulin abadok, asaan kon akayat nga usaran, ngam kasla ka barbarupay lang. Ay uray siya Cruza. Sa maysa, anya pailat pangusara ngay kadagi jay iti daytoy nga edad kaon. Bunmut, pagbalinan tayo a kwarta. Ala, baka mo ka nga ron, Rosa. Manglukatak iti account ko para iti online business. Adula amin na mapampanunot yun nga gina. Ay, sana dakas. Malaksid mawayaan ti balay kadagiti alikaman a nakadulin la dita. Asayang mo't no ibulang di pagbalinon a kwarta. Ay, huwag matkit di Awan pa'y unay pagbanugan dita Diyala pa nagilasin kadagiti mabalin nga ilako kandagiti ibulangan. Di oray anyaritan. Sanla dagiti bado asanan akayat nga usaren. Iraman yawn dagiti alikaman. Kas kadagiti kaldero, kaserola, plato, kas kada kutsara, kada aglo, tabo. Anya? Una. San aya, ang nagado ti iduldulin mo a kutsara dita, tenedor. San tamot na mausar na gaya? Pasari agkamot tamot amangan. Unaya, mabalin. Kasanumot nga men, gatang gatang iti alikaman, kat datalang arod nga kabalay ka nagsangsango amangan. Kasanumot pasari adumot nga rod ti bisita. Nang runay di si kapel at barangay chairman. Nawan madkit di Alawin, mayat man di imbagam, gusteng. Ilakok pa yun, agraman dagiti alikaman asaan na maus-usar. Tanay dudwa talakot nga roda ng kabalay. Isumot. Sayang laan. Tanong mataytan, sino nga iti agusar? Ado mo ti alikaman ni Rosa. Wen, sagay sata akot sara ken tinidor. Sagay sata a plato, sagay sata a baso ken kap. Sagdudwata a paris mo tabado. Ila ako mo na agraman tugtugaw nga da parador. Mala makamu kay nga gina. Ura ila ko yo amin na makita yo asadan na maus-usar. San laki da ti balay mo ta. Wala Namayagmat pa siti pa nag-video chat mi kan kagawad maring. Adumat ti singasing na. Imbagkat tawan mo't plano na nga online business. Agbalin tulat ta kano na customer. Uray italak mi pailang iti sabali ti punerarya. Mabalin nga uray maminsan lat makalawas ti isa sarong karmi ijay. Apa yan? Itay paila adumulawa ka. Agsasarunumat ti panagsuyaap ko. Makaturturog akmat na tengat altaw. Saan ka man naturog iti aldaw ng agtutuglepak matan. Ay, nakara nagsamatan kanduming aman naturog.
Ay, hagawid ako man nga madakamat, misis. Anya, misis kay tayain. Pasado, Mrs. Chairman. Pasado ko na ka. Ta na hostel mo't nga rin na dila kay ko. Ay, una ita na ustilin. Una niya. Natayin day di Mr. Bocado Chiso, alakay ma. Wan, natayon day di buka ka daw. Ay, sana pa nang iruruman ng awanan tinabahati nga gapilyado ti Chiso. Naungaw dan. Awan mo't anak mi ngagtaway. Ne. Napay ngay akas tati ko namket. Ada ka pa'y mat nga agchisaw. Ay, sa anak agchiso, kagawad. San kami mo't kita nagkasar iti day di bukado nga asawak? Aya. Di san mo nga roda na tawid di apelyedo na. Ay, pulos Iso, misak manipod pa ide. Kasta gayam. Balasang ka pa'y lagaya. Balasang nga nalasang nga. Kasta ti ko na ti daduma, chairman. Ay, kagawad gayam. Ay, anyan. Si kapayan ti mangibagay ti kasta. Ay, san ko magkidi nga ilibak day ta? Uray awan anak ko nga ebidensya? Ay, wan magkidi nga maguri ka. Anya gayam ti kagaram. Ay, kuha, kastoy na eh. Ada nga min online business ko, akayat ko apagpartneran tayo. Anya? Ala na ka partner mo, di detang online business? Wan ano kayat yo? Ngamno diyo kayat? Urayak ni Chairman Dumi nga sumangpag tayo sundot. Ay, sanen. Imbagam lang arudin kanyak ni Manen Doming. Ay, kunak ngamin no saan nyo akayat? Kayat ko paikid din na payak ti siksi abalo day di Bocado Chiso. Angem, anya aya day nga online business. Kastoy nay, aglako tayo iti nagduduma amakmakan. Da kayo ti pararaman. Anya? Mayat kat ti pamagiyo nga oray lakay kayo. Ipakita tayo apang healthy lifestyle dagiti ilako tayo amakmakan. Kunaklano, anya itayin. Kunakno kasi jay online business daro sa kensubing. Aya? Adamat online da? Di mo't po nirariati business da? Ada sideline da. Ay, ang saan na bali? Basta sana kapadpada ti business ko, ngagbali na business ta. Ay, business tayo, kunak kuma. Sa bali mo't di Ngumapay anas ken nga laan nakakapariham ngay. Para raman kayo nga rod. Para raman. Ngala, kita no kasano dayta. Basta santa makakompetensya daro sa akin supeng. Saan? Sa may sa online mat. Mailako iti FB. At dagayam yaw awis mo nga online business kini tatang. Ay, wan, Rosa. Ngam saan akasidjay mo na nga imbagak. Amangan ngamin no, natartaray day dyan negosyo na panunod ko. Mabangles ngamin dyan bagak. Anya ngamin ang negosyo aya? Makmakan ko ma. Iso nga, adda na panunod ko sa balay. Baliwak langan. Underwear langan. Anya? Wan. Underwear para lalaki. Ado nga minan kati makitkitak nga online ala ko nga underwear. Ngam para babae. Mayat mo't day ta? Adaya kontak mo a supplier? Adan. Nataray laki ti dayjay tam brand new. Kan lalaka lang ti presyo da. Ay, sige man. Tagumatangak to no kaskasanaw. Igatangak to ni Dumeng. Ay, imbag ta nakasaw ni Mrs. Chiso. Ay, Mrs. Saputira gayam. Anya? Kasano day ta?
Miss Sapotera, kung kunayo matankin ni Corina Cheso, abalo. Natay nga ruden day dilakay na nga agchiso. Kandinan kayat nga apelyido jay chiso. Iso Miss Pailanga. Di da kanumot nagkasar idi ken vocado chiso. Aya? Anyakat nga minunday taanagan. Akat, anya ka no ayat ila ko yo, tada kayo pa'y ti agmodelo. Underwear kano nga raw. Anya? Kaya ti asawan. Na? Apay nga katawa ka ngay? Ay, kwa. Ay, awan tatang. Maray awak la maka-imagine iti lang nga yung agmodelo iti underwear. Kat padasa ka. Alaan nakapartner na. Iso sige Sana dagas na ita. Kumusta mo di online yung ay, Rosa? Mayat-mat. Dakaado kami magtan Da kami matla mismo ti modelo Isuot me sa ipicture me. Ngam agpatinggala iti tinga ti maalaan abagi me. Siyempre, dagijay matlabado ti ilako me. Ay, wala ya. Kas matijay laklako mi ni Chairman Gusting Ay, kagawad ko na kuma. Modelo agpaisaw ni kagawad. Ngam, awan mo't makaibaga nga iso di nagsuot. Saan nga rin may parang dirupa na? Di yu iparparang tirupa ni tatang ijay. Delikado. Ay, amok magkatrusa ka. Am-amo ko ni Nana Sopeng. Gira patani nga tanya. Saan kit di nga ta? Ay, uray. Awan makamo ani kagawad Gusting. Diyan nakabrief nagparang iti online. Iso di ka madanagan para ka Nana Sopeng, Rosa. Ay, mayat Adagayam sideline ba? Wan. Nga masikreto na ito ikakawad. Aya? Awan makaambaw iti online yu kan Mrs. Chesaw. Ay, anyan. Mrs. Chesaw kon ko ng pailaan. Kapaila katawagan ni tinagan na. Corina ko namin, winukuring. Taday tati birngas na. Ampang mo day jay? Nay, napayakas tati ko nam kagawad maring. Ay, talaga mat ngampang. Agasam, dinan kayat nga apelyedo, ti apelyedo day dilakay na. Agpaaram samot nga ben. Anya. Nadlaw. Tiyo ka di madlaw, kagawad. Awan kasta anadlaw ko. Business partner kami. San nga agpapaarim ni Kuring, kagawad maring. Iso adi mo kumamot sa undi kasta. Hey, makadadail kay ti dayaw to kasta tar aramidem. Anya nga minti nakapampanunutan nyo iti dayjay, tatang. Awan mo't dakas na. Adamat makumkomisyon ko iti panagbalin ko ang modelo. Iti kasjay ala ko ni Corina. Kakaiso na librin ti underwear ko no ka. Amo ka din ni nanang dayta. Ay, san pa. Adaya mangibaga. Wino ibagam? Tatang. Ngala, sana balay. Ibagak token Corina, tamaudin di pictorial ko idi kalman. Ngamnay, di mon ibagbagakin na ng muwan. Awan pa'y mo't ngamin ni Dumeng, tayo so kumati ka sa ok. Nanang? Mapaanak di barangay hall inton malam. Ay, kwa, nanang. Uray, saan kayo pa amapapan iji barangay hall? Da. Amang ano apahan nyo lang ni tatang? Ay, saan? Saan ko nga apaan?
pictorial na kanukot iti minalam. Kaya't kula makita ti tsura na ngagpapapictura na kabrief laang. Nanang. Ay dinaklap dan Rosa. No kaya't mo, duatan to amapan. Dito'y talaan. Duduada di taunag. Ay, nanang. Di na kanawaan no kanlaatak ti sumra ka. Agpaliit nga umuna. Ay, nanang. Sige, sumirip tan. Sirip. Muna kasi mirip. Anyat nakitam. Sumirip ak mamay. Nanang. Anyan day taalangan ni Gusteng. Paima. Ay, nanang. Isan kayo pa asubrak. Paliiwan tayo pa. Nanyat aramidan na. Iti day tangay tsura na. Ay, po. Bagay ko ka di Asyong. Asyong, ayan maon. Ay na, retratun na ko na. Gusteng. Ako sa'yo, daka di ka. Anyan day taalangam dito barangay hall. Nangibabain ka. Business na ito'y. Diskarte business bakay. Business. Diskarte business kunam. Agsabing ka man. Anya dita nga itsurab. Macho ka kunam. Anya nga dita. Agkukurut-rut na gurgurong lupom. Makakutkutom. Agsapin ka. Sana ka brief latan talaga dita. Sapin. Agsapin kayo. Babae. Mayor. Mayor. Anya nga. Sus, uy, madya. Agsapin na garudan. Hala. Ay, naakara nagsamot kan kini doming atuglap. Kan managtagtagainap.